sa pagtindog, hallelujah, tuguti ko ninyo igsoon. Sa walay paglangan, praise God, maatuta sa pagpatalingog sa atong pulong sa atong buhi nga Dios. In Matthew chapter 24, verse 1, ato sa baba igsoon, hallelujah, ato sa 14, praise God. Matupag igsoon sa pulong sa Dios, hallelujah. Og si Jesus mipahawa sa templo, og samtang naglakaw siya, miduol kaniya ang mga tinun-an, og ilang gitudlo, praise God, gitudlo kaniya ang mga bahin sa templo, apan kanila mitubag siya nga nag-ingon, nakita ninyo kining tanan, dili ba? Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga niining nga dinhi wala unyay mahibiling usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. Praise God. O sa paglingkod o sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olivo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila-sila ra nga na nag-ingon, tug-ani kami kanus aman kini mahitabo og unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi og sa pagkatapos sa kapanahunan. O kanila mitubag siya si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magahipahisalaad kaninyo, kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan nga magaingon ako mao ang Kristo. Hallelujah. Praise God. O daghan ang ilang pahisalaagon. And verse 6 igsoon, hallelujah. Og makadungog kamo mga gubat og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo, apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managubat ang nasud batok sa nasud, ug ang gingharian batok sa gingharian, ug mahitabo ang mga gutom ug ang mga linog ug sa nagkalaing-laing mga dapit. Kining tanan maulamay sinugdanan sa kasakit. Hallelujah. In verse 9, hallelujah. Og sa unya ila kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan, og ipapatay kamo nila, og pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Praise God. In verse 10, og unya daghan ang mosibog gikan sa pagtuo, og magbudhiay og magdinumtanay ang usa sa usa, og motungha ang daghang mga mini nga propeta og magapahisalaag sa daghan. Kay mosanay man ang kadaghanan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan, hallelujah, mamaluwas. Akong ihatag ang mga pag-ampo alang ni ining mensahe, Pastor Gypty. Langit ng silbahan ng mga Diyos, sa mong taliwala, gibuksan Ginoo ang imong pulong, napuno sa dihog ug gahom. Kami Ginoong Diyos sa sayod, nga dunay ikaw pagabuhaton karon. Usa tuguti Ginoong Diyos, gikan sa imuhang anointing, gikan sa imong kaalam Ginoong Diyos, gikan sa imong kahibalo, pagsabot ug gahom. Magapanulti imong alagad Ginoong Diyos, sumala sa kinahanglan sa matag usa nga niadto karon. Nga tanang dunay igdulungog, makabati sa imong mga tingog Ginoong Diyos. O ang tanang may pahuna-huna, igo, masabtan Ginoong imong mga pulong. Tabangi kami Ginoong Diyos sa pag-intindi, tabangi imong alagad Ginoong Diyos sa pagwali. Tudloy siya Ginoong Diyos sa mga butang nga angay niyang pag-igasulti Ginoo. Dihugi ang mga dila Ginoong Diyos. Nga matagpulong mo gawas yung baba, dunay bili Ginoo, dunay dihog, dunay kahom. Yang matag usa karon Ginoong Diyos, madasig. Ang matag usa karon Ginoong Diyos, maayo Ginoo. Ang matag usa karon mapadalanginan, pinagi sa imong mga pulong. Magapamuhat ikaw Ginoong Diyos alang sa imong kahimayaan. Ang kadungganan kanimo namo ginatugyan lamang sa pangalan ni Jesus kamo Ginoo luwas. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Atong palakpakan og daygon ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Og makahimo na ang tanan sa pagpanlingkod. Hallelujah. Sa makausa, God is good. All the time. And all the time. God is good. Hallelujah. Ang atong buhi nga Dios igsoon sa tanang panahon, maayo gayud siya sa kanunay. Amen. Praise God. Sa tanang panahon, hallelujah, ang Dios wala nagpasagad sa iyang mga katawhan ngadto sa iyang mga kaanakan. Praise God. Hallelujah. O nga sa makausa maayong udto sa tanan.
So, dalon ko kamo igsoon sa walay paglangay, hallelujah, sa tema nagaingon, just hold on. Praise God, hallelujah. Ang pulong igsoon, just hold on or wait for a short time. Praise God. Okay, kung atong lantawon igsoon sa atong panahon karon, hallelujah, grabing mga pag-uyog igsoon sa mga matag-usa ka kinabuhi sa santang igsoon ng alagad diha sa atong buhi nga Dios. Alam kung atong lantawon igsoon, hallelujah, kanini nga mga panahon na igsoon, hallelujah, grabe igsoon, hallelujah, ang mga struggle, grabe igsoon, hallelujah, ang mga labangonon sa mga anak sa Dios. Amen. Praise God. Kung dili ta igsoon, kung alang-alang lang ta igsoon sa atong pagtuog pagsalig sa Dios, hallelujah, Pastor Jikti, praise God, dili gyud makalahutay. Amen. Praise God. Praise God. Di gyud ta makalahutay igsoon kung alang-alang lang atong pagpangalaga diha sa atong buhi nga Dios, dili gyud ta makalahutay igsoon mo nang ang pulong sa Dios, hallelujah, nagaingon igsoon niining takna, just hold on. Praise God, hallelujah. Tungod kay igsoon, hallelujah, biskan pa igsoon kung atong lantawon karon, hallelujah, taliwala igsoon sa kanabang kakrisis sa panahon. Amen. Naapa jay balatian. So dito sa mo wala mo nag-inusara nga na kalentura, kalibanga, naapod na dito kay nagmurag makaingon ko nga siguro uso mo gyud na karon ang nasa kuan nga ay mga balatian. Praise God. Naglapnag ang balatian igsoon. So kung atong lantawon igsoon, hallelujah, ang atong panahon karon, hallelujah, nagakahinay-hinay igsoon, hallelujah, nga kanang ginauyog ang mga katawhan sa Dios. Praise God. Apan igsoon, hallelujah, kung atong tan-awon igsoon, bisan pa, hallelujah, tuod igsoon ko o bisag unsang mga pag-uyog, hallelujah, nagatuo ko nga dako gayud kaayo ang atong pagtuog pagsalig diha atubangan sa Dios. Amen, amen, hallelujah, hallelujah. Ang atong buhi nga Dios igsoon, hallelujah, dili usab kana mulantaw lang sa atoang panginahanglanon, inay, hallelujah, mutabang siya igsoon sa panahon sa atong kaluyahon, mutabang siya igsoon sa panahon nga aduna kitay problema, mutabang siya igsoon, hallelujah, sa panahon nga ginauyog ang atong kinabuhi, taliwala sa unos, hallelujah, niining mga panahon. Praise God, hallelujah, hallelujah. Atong mabalikan igsoon, hallelujah, niining ato ang key verse naga pahinumdum sa kanunay igsoon, hallelujah. Sa diha igsoon nga matod pa igsoon in verse 1, og si Jesus mipahawa sa templo ug samtang naglakaw siya, miduol kaniya ang iyang mga tinun-an ug ilang gitudlo kaniya ang mga bahin sa templo. Subuot pasabot igsoon, daan pa kaniadto. Ginatudlo na igsoon ko, hallelujah, mahitungod ang mahitungod sa templo. O nga hangtod kanato karon biskan asa pata maglakaw-lakaw, madungog nato igsoon ang pulong sa Dios. Tungod kay igsoon ko dili gusto ang Dios, hallelujah, nga ang iyang pulong magpabilin lang, hallelujah, ni anang dapita, kundili gusto sa Dios, hallelujah, nga ang tanan makapangandam, nga bisan pag unsay mahitabo sa kalibutan sa matag usa ka kinabuhi, hallelujah, mo nang iingon igsoon, just hold on samtang magapaabot diha sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. So ato pa igsoon, hallelujah, adunay mga pagpangutana, hallelujah, sa mga apostolis ni anang panahona. Unsay mga taimilhanan sa imong pagbalik. Praise God. So karon igsoon sa ato dili na ni igsoon pa nga kanang kumbaga bag-uhan pa nato na dungog kining pulunga. Kay siguro, hallelujah, sa makadaghan, hallelujah, bisan pa sa matag-usa kanato, hallelujah, nabasa na usab nato ni. Hello? Praise God. Nabasa na usab nato ni igsoon. Hallelujah. Apan, hallelujah, nining tagnaa, hallelujah.
gusto sa Dios usab nga i-remind sa kanunay igsoon ko sa panahon, hallelujah, nga sa atong katulugon, hallelujah, gusto sa Dios, hallelujah, nga i-remind sa kanunay sa atong igdulungog, hallelujah, ang iyang pulong. Praise God. Amen, amen. Hallelujah. So matud pa igsoon, hallelujah, in verse 2. Apan kanila mitubag siya nga nag-ingon, nakita ninyo kining tanan, dili ba? Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga dinhi wala unyay mahibiling usa ka bato pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. So buot pasabot igsoon, hallelujah, niining temporary, hallelujah, nga atong gipuy-an igsoon ko, dili ka magdahom, dili ta magdahom, hallelujah, nga adunay peaceful niining kalibutan. Hello. Dili ta igsoon ay, hallelujah, mag-expect, hallelujah, nga diin, hallelujah, kanunay dagaya ang sitwasyon nato niining kalibutan. Dili ta magdahom igsoon ko nga, hallelujah, abundansya or unsa man kalig-on, hallelujah, ang atong gitumban, hallelujah, kay ang pulong sa Dios nagaingon, walay pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. Amen. Kani igsoon sa ato, hallelujah, daghan, hallelujah, kanato igsoon ko ni sunod sa pagpangalaga diha sa atong buhi nga Dios, hallelujah, apan, hallelujah, ang uban ning sibog at tubangan sa Dios. Tungod kay nganuman, diha pa lang nga time igsoon, hallelujah, giuyog ang ilang kinabuhi, hallelujah, sa mga pagsulay, giuyog ang ilang kinabuhi sa mga balatian, sa mga trial sa kinabuhi, ni atras na sa pagpangalagad sa Dios, hallelujah, unsa pakaha ni anang panahuna igsoon ko nga moabot, hallelujah, gayon kini gani bag-ulang ta naka-experience, hallelujah, og linog. Hello. Bago lang ta naka-experience og linog igsoon dito sa amot kusog-kusog dito agyon, pero amot lang ka dinhi og kusog ba. Basta kay kusog dito. So, buot pasabot igsoon ko. Every time, hallelujah, nga mahitabo man kana, buot pasabot, hallelujah, kanunay gi-remind sa Dios, hallelujah, just hold on, atubangan sa Dios. Hallelujah. Kay may mga panahon igsoon, hallelujah, nga sa atong kinabuhi, hallelujah, tungod kay usahay makalimot na sabta nga sometimes makalimot ako ta nga moampo tungod sa kakapoy sa trabaho. So maabot ang kaluyahon. So muna may tabo igsoon nga adunay pag-uyog o gusto sa Dios, hallelujah, nga dili ta mahikalimot, hallelujah, kay sa panahon sa kaluyahon normal ang kaluyahon normal. Pero hallelujah, ang dili normal igsoon ko, hallelujah, kanang muatras na ta sa pagpangalagad. Hello. Atong palakpakan og dayko ng atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Og namatod pa igsoon ko in verse 3. Og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an, nga sila-sila ra nga nag-ingon, tug-ani kami kanus-a kini mahitabo, ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi. Hallelujah. Og sa katapusan sa kapanahunan. In verse 3 igsoon, og kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo. Inang imong katapad, magbantay. Hallelujah. Ang word pulong magbantay igsoon usa ka pagpahimangno. Amen. Dili siya igsoon ko nga sulti-sulti lang. Usa kini ka pahimangno igsoon ko. Kaya nga atong panahon karon, hallelujah, na kumbaga sa katigulangon pa na anata sa hapon. Amen. Hello. Kung sa adlaw pa igsoon na anata sa hapon, maybe mga alas 4, alas 5. Amen. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Tungod kay kung atong lantawon igsoon ang mga panagna dinhi sa Biblia, ang mga timaylahanan ng gawas na. Yes. Hallelujah. So matod pa igsoon, hallelujah. Praise God. Magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo.
Amen. Amen. Hallelujah. Usahay igsoon sa atong kinabuhi. Atong entertainon ang mupahisalaag nato. Unsa man ni? Kadalasan, hallelujah, kanadaning hallelujah sa atong kinabuhi tungod kay naanat ta niini nga nagka-high-tech nga panahon. Hallelujah. Atong gina-entertain ang social media. Hello. Amen. Gina-entertain ang social media igsoon, hallelujah. Gadgets unsa pa igsoon, hallelujah, na ang atong kinabuhi, hallelujah, kilimbungan na sa mga butang ni ining kalibutan. Amen. Hallelujah. Kilimbungan na igsoon, hallelujah, og tungod ni ana, hallelujah, ang atong pagtuo diha, ang atong focus diha sa Dios, nawala na atubangan sa Dios. Tungod kay nganuman, ana ta naga-entertain, hallelujah, sa mga orog ni ining panahon. Yes, hallelujah, hallelujah. Naana ta igsoon, hallelujah, sa nagka-high-tech, inay igsoon ko nga ang atong kinabuhi, hallelujah, atong i-focus, atubangan sa Dios, hallelujah, nga nasa nahabilin nga panahon, ato kining ihatag ang tanang panahon diha sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah. Kung atong lantawon igsoon, hallelujah, grabe na mga idea sa kaaway aron ang mga katawhan sa Dios mawala sa iyang atubangan. Amen. Praise God. Grabe na igsoon nga kanabang bunlot sa kalibutan aron nga ang mga katawhan sa Dios musibog sa pagpangalagad. Hallelujah. Apan igsoon ko kining pulong nga, hallelujah, nagatudlo o nagapahinumdum alang kanato, hallelujah, nga niining panahon magbantay kayo kita na dili kita, hallelujah, mawala atubangan sa Dios. Amen. Praise God. Dili mahisalaag. Hallelujah. O ngamatod pa, hallelujah, kidaghanon niya ang tungha dinala ang akong ngalan. Manag-ingon ako mao si Kristo. Siguro din sa inyo ha, nakabalo na tanan nga sa atong panahon karon naanay magpaka Kristo. Yes. Amen. Naanay nagpaanak-anak. Ako ang appointed son of God. O dito po sa amo igsoon, napo dito ang side sa amo kanang gitawag pastor o New Jerusalem. Then ang ilahang nga teaching nahuman na ang panahon ni Jesus Christ. O nga lahi na po kay lahi naman to dapat kanang naa na po lahi nga ni arise nya ang ilang gitawag igsoon ang ilahang God si Amon. So buot pasabot igsoon, hallelujah, sa atong panahon karon grabe na mga pagpahisalaag nga aron ang atong mga simpatiya ngadto sa Dios makuha. Hello. Aside ana igsoon, hallelujah, sa atong kinabuhi usab, hallelujah, usahay aside ana nga mga butang mga nga kuan, hallelujah, ato na po'y usahay makita bisag dili nato ibungat sa atong baba, pero makita nato igsoon nga nahimo na natong gipakristo na nato ang mga butang, mga trabahoon, mga daghang mga butang, hallelujah, para nga hallelujah nga nawala na ang ato ang pagtuo pagsalig sa Dios. Amen. Usahay, hallelujah, pinansyal. Hello. Amen. Amen. Kini ganing financial igsoon, although dili siya sala, pero kinahanglan ni siya nga naatay sakto nga process. Kay usahay igsoon, sa dili nato kini ma-manage og tarong igsoon ko, hallelujah, ang atong atensyon, ang tanang time nato, hallelujah, tungod kay ginaapas nato ang atong panginahanglanon, wala nata kabantay, hallelujah, nga ang atong obligasyon ngadto sa church nawala na. Tungod kay naa nata sa mga butang, hallelujah, nga niini igsoon sa atong gipuy-an temporary lang. Hello.
Atong palakpakan og daygon ang atong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Og nga matod pa igsoon, praise God. Og makadungog kamo mga gubat, og mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat. Pagbantay kamo nga dili, hallelujah, kamo makuyawan. Kay kinahanglan gayod kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Yes, nining word igsoon nining pulong nag-ingon diri og apan dili pa kini mao ang katapusan. Pero kung atong lantawon karon nga panahon, hallelujah, makaingon na lang ta nga kumbaga kana ganing padulong sa Christmas, December, 100 days, Pasko na. Pero kung atong lantawon igsuon sa atong panahon karon, hallelujah, ang pulong sa Dios, hallelujah, mo man ni ang mga timailhanan nga sa diha sa iyang pagbalik igsuon ko apan kung atong lantawon karon hagbay ra man ta nakadungog og dungog-dungog mahitungod sa kira. Amen. Hello. Hagbay ra man ta na ginauyog igsuon sa maong linog. Pila na kanasod igsuon, hallelujah, nga nangapektuhan, nangabungkag ang building, nangahugno ang building, mga lugar igsuon nga apektado ni anang trahedya. Hello? Amen, amen. Unsa naman kanabang ka-krisis nga nasinati sa ubang mga katawhan nga dili wala, kumbaga krisis gyud. Kay kung ako lang analyze ng igsoon, siguro kung wala mo nakasinati dito sa ako ang lugar, sa mga tao dito sa sitio, mas blessed pa ganita diri. Nga naman Pastor Jepti, kanang iskan tuod mo yung tag-krisis na krisis, kanang napagyud tay makaon sa nga bugas sa isa ka adlaw. Pero dito igsuon nga side, mga farmer dito tungod kay halos kada adlaw ginaulan, dili mo tuhay ang mais, mga lata niya, dili po makabulad niya. Labi po ang saging panginabuhian dito, bagsak presyo. Hallelujah. Niagi dito dito igsoon og ang mga tao, nikaon sila og unod sa gabi. Pamahawon, paniudtohon, panihapunon. Grabe. Hallelujah. Kunya mo eskwela ang ilang anak dito igsoon nga walay balon. Hallelujah. So buot pasabot, hallelujah. Unsa naman nga kanang nahitabo nga mga gutom sa kapanahonan. Hello. Buot pasabot igsoon, hallelujah. Ang atong kalibutan, ang atong kinabuhi ingon nga manununod diha sa Dios, ginauyog ang atong pagtuo, pagsalig ngadto sa Dios. Ginauyog, hallelujah, ang atong pagpangalagad kung diin asa taman ang atong pagkupot diha sa Dios, hallelujah. Apan igsuon ko ang pulong sa Dios nagaingon unsa man nga mga pag-uyog, just hold on. Amen. Hallelujah. Hold on igsuon diin, hallelujah. Samtang nagapaabot ta, hallelujah. Biskan pagkapoy na, biskan pagluya na, gunit lang yun, hallelujah. Kaya ang atong panahon, hallelujah, kamay na lang kulang. Amen, amen. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. O nga matod pa igsoon, hallelujah. In verse 7, kay managubat ang nasud, batok nasud, ang gingharian, batok sa gingharian, og mahitabo ang mga gutom og ang linog og ang praise God. Sa nagkalay, praise the Lord, hallelujah. Sa nagkalaing-laing mga dapit, kining tanan maulamay sinugdanan sa kasakit, hallelujah. In verse 9, hallelujah, unya ila kamong itugyan ngadto sa mga, hallelujah, kasakitan, og ipapatay kamo nila, og pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Hallelujah. O kung ato ning lantawon igsoon, nakabantay mo sa diha nga nisulod ta sa UPC.
United Pentecostal, ginabi-ay tao sahay sa ato ang binistihan. Hello, kay ambot lang sa inyo og nakasinati mo na. Pero ito sa amo nga sa ako ang mga sakop, musulti pastor ingon ani. Ay, biskay ni dalaga. Mura naman kag nanay tanawon. Kay tag-as daw kunog palda, tag-as og buhok, wala pa gyoy make-upay, wala pa gyoy mga alahas, mura naman kag nanay tanawon. Pero ang ako ingon nila, anak ko nga, ang imong attire biskan tuod og wala pa ka nakahuman og eskwela, pero professional na kagdating. Yes. Sa ang tanan igsoon din yan kanang imong attire, hallelujah. Mga professional na dating murag dagko nag mga ranggo ang mga naangkod. Hallelujah. Ingon ana manggod ang kalibutan igsoon tungod kay gusto niya nga idiskurahi ta sa atong pagpangalagad sa Dios. Gusto sa kalibutan, hallelujah, nga make-upan ka, drawingan ang atong naong, hallelujah. Ato ang usbon ang gibuhat sa Dios. Hello? Ang tanan mo ingon og praise the Lord. Praise the Lord. Ang tanan mo ingon og praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. So diha nato makita igsoon, hallelujah. Although dili pod na igsoon, dili nato na igsoon, hallelujah, matawag og nga adunay kalampusan sa atong kinabuhi kung wala ta mo sinati ni ana. Hello. Dili ta makasinati igsoon og kadaugan kung wala ta mi sinati igsoon sa mga pag-uyog, hallelujah, kay matud pa igsoon kung atong hallelujah basahon ang pulong sa Dios, matud pa si bisan kinsa nga buot mosunod kanako kinahanglan magdumili sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus ug mosunod kanako. So mo pasabot igsoon sa atong pagsunod sa Dios, hallelujah, biskan pag-unsay mga hallelujah biay sa kalibutan, hallelujah, tungtan man ta tungod sa ngalan sa Dios, hallelujah, gunit lang tungod kay anuman dili ilang kadaugan ato kining kadaugan ato bangan sa Dios. Praise the Lord, hallelujah, ato kining kadaugan